Naog na mi saban. Uy. Dari nami. Ara mga idol lo. Ano nga balay? So, manglakaw meron kay Juan, maniod to mi. Murag ng pasar na. Okay. Dirita. Ito ka dirita mo plaster kay murag. Gutom-gutom na ba? Maka sa to hikop og sinog ba? Oh, hikop og sinog ba? Wow. Hikop og saba. Sige sa panghuhit. Gusto siguro kasi magkuhit. Wapo sa panghuhit. Dako gini ning munisipyo sa ano? Del Carmen no, dili. Karya sa ubang munisipyo. Del Carmen San Jose. San Jose dili. San Jose ni dili dapita. Dako gini nga munisipyo. Ako nung sa una na. Oh, lapad no, patag no, way bukin no. 1980s. Hindi nagaya baka bayay. Oy bayay ni. Sa una? Kani kami nagtrabaho sa ospital. 1982. Kani hotel Makawan. Ado, way na day ka dire balik-balik. Balik pag kuan ako dili gamay kay kami. Mga bayay kumandaw. Hawayan sir. Pero dili po nito taga diri ning ban. Oh. Layo ra po siguro. Grabe naman yung mga bugwig doon ni Jati. Good labor, ma'am. At labor. Hawayan sir. Okay pass. May katawanan. May katawanan. Muta na raman siya. Nagpunta na raman si Kuya Andy. Ato nagtindiro, nagpekatawa kan sa Hawayan. katawa ka na sa likod. Hindi mo. Hawayan pizza. Sa sunod ka doon. Oo. Hawayan ng pilibor. May apple man. Dami ka darong sa pangutaan. Kasi dato ba si Eric Kumon? Susuko mo ni Bayay bagan ini kan. Member? Tunusok. Tapi na boleh na ba? Kuan dili ato. Kalau dili ini tugari auditor. Kan ko kani Dagan na mga buhapo nga balay diri no. Suilo kan suilo. Ah, Suilo. Oo. Suilo. Oo. Sa liman del Carmen. Wow, mo to may uting si. Kanto ako dito. Mayroon na balay pero lami. Gana ba? To bukan. Jabe 3 sekundos din man doon para sa iyo. Habol-habol. Sikat para sa atin. Para sa atin. Dili dito mo sa. Nasi ko lang pakyaw. Abi ni pwede ba yun? Nabot kami mga idol. Naog na kay maniog tumigig boto naman. Naog na mi saban. Uy. Dari nami. Ara mga idol lo. Ano nga balay?